Pinakaunang nutrition caravan sa Manolo Fortich, gipahigayon sa Barangay Dahilayan. Nisalmot sa gipahigayong nutrition caravan ang 23 anyos nga si Angelica Binulhay na taga Zone 2 Barangay Dahilayan Hulyo 19 tuig 2023 sulod sa Dahilayan Covered Court. Taliwala sa kakusog sa ulan, wala pakyasa ni Angelica ang higayon nga makapaminaw sa mga pagtulunan nga gitanyag sa Municipal Nutrition Action Office sama sa first 1,000 days nga pag-amuma sa puya. Si Angelica adunay tulo ka anak ug mapasalamaton siya tungod kay gawas sa daghan siya og nakatunan sa maong caravan, nakakuha usab siya og libreng vegetable seeds nga iyang dugang itanom sa iyang tugkaran. Tudluan ko ang isang pagkaon sa bata. Dili pa ipakaon ng bata to 0 to 6 months. Katabang sa akong mga bata guys. Maayo ilang panglawas. Salamat ko sa LGU, labi na kang Mayor Kinyo. Gipasabot ngadto sa mga inahan ug mabdos kung unsa ang kaso sa stunting o pagkaputot ug ang importansya sa pagkaon ug masustansya nga pagkaon. Sa nasangpit nga kalihukan adunay food demonstration kung asa gitudloan ang mga inahan sa insaktong pagkaon ug pagpakaon sa bata nga nag-edad 6 ka bulan pataas. Aduna usab feeding program kung asa ang mga bata ug mabdos na hatagan og Nutriban. Nakapabibo usab sa kalihukan ang Nutri Games diin nakadawat ang mga mananaog ug food packs. So nga mga diri gyud sa Dahilayan ang first nga nutrition caravan sa LGU Manolo Fortich. Tungod kay ang Dahilayan taas og kaso sa mga bata nga putot para sa ilang edad. Ang kulang sa katason nga bata bug pasabot hinay iyahang development sa iyahang brain. Tungod kay naday siya sa man ginabati nga malnutrition. Base sa datos sa Municipal Nutrition Action Office, nikabat sa 60 ang ihap sa mga bata sa Barangay Dahilayan nga nag-edad ubos sa 5 anyos ang stunted kun putot. Sa Intero Manolo Fortich, nikabat sa 385 ka bata ang mugbo atol sa gipahigayong Operation Timbang sa mga barangay health worker ug barangay nutrition scholars gikan Enero hangtod Marso ning tuig. Gipadayag ni Konsehal Joy L. Cordovez ang Committee Chairperson on Health, Sanitation and Nutrition nga dili lamang matag bulan sa Hulyo ang pagsaulog sa Nutrition Month, kundi kinahanglan matag adlaw alang sa kahimsog sa panglawas sa matag miyembro sa pamilya. Paghimusgan sa tumayon nga walay batang mabiyaan kabahin sa panglawas. So daghan kay programa sa atong gobyerno karon sa atong lungsod sa Manolo Fortich nga mahinuon gayud sa inyo mga mama ang atong nga maangkon sa atong kabataan ang kahimsog sa paglawas. Samtang buot ni Konsehal Miguel D. Dimata ang Vice Chairman on Nutrition nga kanunay hatagan og dakong bili ang utanan sa tugkaran. Kinahanglan ang mga ginikanan, mananungutan, diba para sa itong mga kabataan kay natin mga kayutaan, natin backyard. Mas maayo mo itong naara sa ato ang luyo, brisko para sa itong mga kabataan. Ang Nutrition Caravan usa lamang sa mga aktibidades nga gimugna sa LGU Manolo Fortich alayon sa kasaulugan sa Nutrition Month ning tuig ubos sa temang Healthy Diet, Gawing Affordable for All. Mayra Madronero, Barog, Manolo Fortich.